sa AM Band. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Aniya ako nga ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanako ingon sa gipamulong mo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaan ni Hesukristo. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, nga imong ibuo sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, aron sa pagila namo sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanangko ni Kristo nga imong anak, madawat namo tungod sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanaw tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Angelus satud kaninyo ni Mr. and Mrs. Rudy and Elite Tenorio and family sa Kabangahan, Malaybalay City. Ang Angelus satud kaninyo ni Reverend Father Albino Boy Cagatin, ang kura paroko sa San Vicente Ferrer, Kitaw-Taw, Bukidnon. Ang Angelus satud kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamay mo kamong mabisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine na himutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Angelus satud kaninyo sa Metroplex Fuels and General Merchandise. Produkto sa krudo o gasolina, barato na, safety pa sa makina. Metroplex Fuels and General Merchandise. Ang Angelus satud kaninyo ni Reverend Father Ariel Ayi B. Abukay, ang kura paruko sa Santo Niño Parish ng Kagan, Bukidnon. Ang Angelus hatod kaninyo sa Cecil's Flower Shop, alang sa inyong flower arrangement for any occasion and church wedding decorations. Bisitaha ang ilang flower shop nga gipinag-iyahan ni Ma'am Cecil Heruela nga nahimutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug De Leon Pawn Shop, or kontaka ang ilahang numero 0905-712-8744. ug sa Diding's Flower Shop na himutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug The Generics Pharmacy, or kontaka ang ilahang numero 0935-005-1492. Ang basahon karon Agosto 9, 2026, ikanapulog siyam nga Domingo sa tuig. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala sa pagsaysay ni San Mateo.
Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabi na si Jesus naginusara didto. Ngadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila og nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha. Gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya pagkadiyutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang basahon karon hatod kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamahimo kamong mobisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine nahimutang sa Linabo, Malaybalay City. This is Franciscan Media's Saint of the Day for August 9th. Today we celebrate Saint Teresa Benedicta of the Cross. Born into a large family of German Orthodox Jews in 1891, Edith Stein was a deep thinker and a non-stop reader who rejected Judaism at age 14. Through her university studies, she developed a strong interest in Catholic beliefs and thinkers. After reading the autobiography of Saint Teresa of Avila, she asked to be baptized. 10 years later, in 1933, Edith entered a Carmelite monastery in Germany, taking the name Sister Teresa Benedicta of the Cross. Transferred to the Carmel in the Netherlands, she had been living there only a short time when the Nazis occupied that country in 1940. In retaliation for being denounced by the Dutch bishops, the Nazis arrested all Dutch Jews who had become Christians, including Sister Teresa Benedicta and her birth sister Rosa, who also had converted to Christianity. 1 week after being transported to Auschwitz in 1942, she perished in a gas chamber. In 1999, a year after her canonization, Pope John Paul II named Saint Teresa Benedicta of the Cross one of 3 female patron saints of Europe. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, saintoftheday.org. From Franciscan Media, this has been Saint of the Day. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa GRM Motor Parts, gipanag-iyahan o gidumala ni Mr. Ariel Quintero sa Sayre Highway Poblasyon, Maramag, Bukidnon. Ang Saint of the Day hatod kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamahimo kamong mobisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine nahimutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Saint of the Day hatod kanato sa Our Lady of Peace Chaplaincy sa pagpanguna ni Father Roymar Barrex Monteso ug sa mga Katolikong katawhan sa Impalambong, Malaybalay City. This is CMN, 50 strong nationwide, throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. In Bukidnon, this is DXDP, 594 kilohertz. CMN, the Catholic Media Network, the credible network. CMN Philippines. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko?
Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo, mga suking tigpaminaw, nilasap kita karon sa tuong pagpanagubay sa haligi sa Kamatuuran. O welcome ang tanamig sa uno sa tuong pagpanaguban karon sulod sa usa ka oras. No? Alang sa tuong padayon, mananghid kita sa tuong labaw nga makagahom. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit that is a big heard, and you will renew the face of the earth. O God, in the first Pentecost, you instructed the heart of those who believe in you by the light of the Holy Spirit. Under the inspiration of the same Spirit, give us the taste for what is right and true, and a continuing sense of His presence and power through Jesus Christ our Lord. Amen. En nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Boy na migsoon, welcome sa tuang panaguban sa ngalan sa tuang obispo, Bishop Nimel Toto Petrigusa. Salamat kaayo Bishop sa pagtugot nga makahimo kita sa paghatag og panahon alang sa itong programa sa haligi sa Kamatuuran Apologetic Mission. Og sa ngalan sab sa tuang Padre Cura dinhi sa katedral, no? Kang Monsignor Loloy Sahilan, Monsignor. Maayong Domingo din ha. Salamat kaayo. O ingon man sa itong istasyon, no? Kang Father Jonathan Jojo Chanero, Uncle Jojo, Father Jojo, Happy Sunday, no? Uban sa itong mga kaprintihan din ha, no? Mga Kapasyo family, sa mga Chanero family. O ingon man, no? Sa mga Indrina family, maayong pagpaminaw. Sa ngalan usab may gustoon sa itong station assistant manager, no? Ginabangan ni Father Jojo Chanero, Father Roymar Monteso ang ato ang istasyon, no? O ingon man, no, sa tanang nga mga technician, no, DXDB Radio Bandelio, alabi na sa main studio kang Sir Joseph Ivanias, no? Salamat kayo sa pag-assess. Sa iyong kauban, no, alabi na sa transmitter site kang Sir E.I. Diansen. Salamat kayo. Ingon man sab kang Sir Raul Morales ang ilahang chief technician. Salamat kayo diin kung wala ka mo, di kita makaya mo din. Salamat kayo Maigson. Ingon man sab atong gyagi panambaya usab og gyagi pa salamatan ang mga CFD spiritual directors sa Bukidnon chapter. Labi na kang Father Crisanto Hamo. Salamat kay Father og gamayng pagpaminaw. Og kang Father Bivin Berderol, salamat usab kang Father Bivin. O ingon man sab kang Father Ayan Calabria o gadaghan pa, no? Salamat kayo sa pagpaluyo nining programa, no? Ilabi na sa itong programa Haligis Kamatuuran, inubanan usab sa katinawan sa pagtuong Katoliko, uban sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender Apologetic Mission. Ag ingon usab daw ato ang CFD Diocesan President, Acting President Bro Rolly Clerigo. May pagminaw diya Brother Rul. Ag panimbay usab sa tanan, labi na sa itong mga kaprintihan, mga Indrina family, no? Mga Saldua family, may nga pagpaminaw. Ingon man sab sa mga Balabag family, may nga pagpaminaw. Sa mga Abaw family, sa mga Salbania family, may nga pagpaminaw. Og labi na, no, dito sa Upper Pulangi, may pagpaminaw sa mga alagad din ha, no? Labi na sa ito ang bagong pari Kurapruko din na sa Our Lady the Queen Paris, kang Father Kinsley Ivanias, no? May nga pagpaminaw. Ag ingon man sa tibok pwersa pod sa kining mga kasifdihan. Labi na sa mga kaparokyahan
nga mga CFD nga na-assign dito. Labi na sa Buda dito kang brother Divani. May nga pagpaminaw. Dito sa Quezon kang brother Yunson. Dito sa Don Carlos, no? Dito sa Don Carlos kang brother Orly Iroila nga to ay former diocesan president. May nga pagpaminaw, bro. Og nga masab, no? Nga tsunin karon pa dayon. Permi na katsunin. Labi na kang brother Jaime Mainar. Atong kauban nga alagad sa Upper Pulangi, sakop sa parokya sa Sambuanguita, Our Lady the Queen Paris, no? Ingam sab, no? Labi na kang Sir Boy nga Sabuti, may nga pagpaminaw. Kaya nga Sir Dodoy nga Sabuti, may nga pagpaminaw. Og kani si brother Dudong usa kini ka coordinator dito sa Upper Pulangi nga area. Atong alagad coordinator. Og sa tanang mga laiko, no, sa tanang mga layman minister, may nga pagpaminaw sa tanang mga katikesta, mayo nga pagpaminaw mga igsoon, sa tanang lumilihok sa simbahan, labi na dinhi sa Diocese of Balay-Balay. Usab, no, ato ay gipanimbay usab, no, ay mga kaparian dinhi, no, sa Bukidnon chapter, labi na sa mga paring Bukidnon. Maing pagpaminaw ni idol kinako dito sa ilahang concert, sa ilang grupos banda. Ang Father Hurquera, no? Father Elric Hurquera, may paminaw diya, Father, mayong tingog, ang makapadaning tingog, sa padayon, no? Sa misyon. So para wala kita igong nga ipahibalo, samtang kita nagapadayon sa itong programa, dinis sa DXDB Radio Bandelio, Haligis Kamaturan, ingon man sab ato ay kining mga program sa pagwalis maing balita ilabi na sa public pura na padayon gyapon ang kabanglasan padayon usab ang malay-balay sa atong ang local proper, no, dinigid sa sentro. Unya uban pang mga programa labi na sa pagbisita sa mga kapilya. Kugihan kay dito dapita sa Buda. Nindot kay dito kang brother Giovanni Lawas. Usa ka principal, usa ka CFD, no? Anya sa dugang pahibalo daay, no, karong August sa 15, igapahigayon ang yaman permission. Sa tanang mga CFDs Bukidnon, invited ang tanan maigsoon. Invited kitang tanan nga mo attend sa maong panagtigom. Panagtigom sa mga CFD kahakan pag-attend sa seminar, no, sa human permission seminar aron nga atong kini ang makita, no, ang unsa gyud ang ato ang mission isip mga tigdepensas pagtuo nga Katoliko. Karong umaabot August 15, ano, ipagayon dito sa San Isidro Salvador Faris sa Musuan, sa Dulugon nga area, no, Musuan Maramag Bukidnon. Magdala lang og 120 pesos para sa registration. Magdala usab og kana ang bullpen og notebook og bring baon para sa itong paniudto matag parokya ay preparasyon yan. Maigsoon, wali kaya magtanan yan na maigsoon mga Catholic Independent diri sa dahil sa Malay-Balay Bukidnon chapter. Og mura na siguro ato ay pahibalo maigsoon sa ato karon nga panagubay. Og alang sa ato nga panayon adunay tulo ka hutong ang ato karon nga panagubay. Una ang gospel, o ang ikaduha ang doctrinal, ikatulo ang pangutana, no? Welcome ang tanan maigsoon sa itong pagpanagubay na atong kasugdayan pinaagi sa pagbasa sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo maigsoon sumala ni San Mateo. Himayaon og dayon ikaw o Ginoo. Human ini gipasakay ni Jesus sa sakayan. Ang iyang mga tinud-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, samtang iyang gipalakaw ang mga tao. May tunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron na magampo. Og sa pagkagabi na si Jesus dito paghihapon naginusara. Niadtong tungura ang sakayan dito sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungugan man. Nanang pagkakadlaw na si Jesus miapas kanila, nga naglakaw ibabaw sa tubig,
sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila og misinggit multo. Sa Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. O niya si Pedro mingon si Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan o milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin nahadlok siya o misugod pag lunod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas ako. Diya gikuptan na siya ni Jesus o gibira o gagingnan si Jesus kaniya o mingon si Jesus kaniya pagkagamay sa imong nga pagtuon nganong nagduduha ka man og nanakay silang duha sa sakayan unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus og mingon, ikaw gayod ang ikaw gayod ang anak sa Dios. Maigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Bani magsoon sa atong pagpadayon atong pamalandungan ang ebanghelyo pinagis sa daklit na pagpamalandong kay sa unahan na atong hisgutan ang doktrina konektado sa ebanghelyo karong adlaw. Human ang pangutana dayon. Alang sa atong pagpamalandong una dinhi ang pag-ampo importante kayo sa ato nga kinabuhi. Matud pa nga sa gisgutan sa ebanghelyo, si Jesus may pahawa sa bukid aron na pag-ampo. May una dito sa bukid, no, mitungas sa bukid, no, aron sa misyon, no, sa pag-ampo. Dayon na nabot ang kalisdanan, no. Kinahanglan gid nga magampo sa kanunay kay bisan pa man sa mga kalisdanan kaya nato nga isagubang. Kung mampun kita kanunay, kauban nato ang Ginoo maigsoon. Gani diha sa katapusang bahin sa ebanghelyo sa Mateo 14:23, misa ka siya sa bukid aron na magampo. Nya magampo sa hilom. Maginusara siya didto. Si Jesus nga may subida sa bukid aron sa magampo. Ang kusog sa pag-alagad nagagikan sa pag-ampo, no, pagkiguban sa Dios sa pagkamampuon sa kanunay. Aniya ikadang punto migsoon ang bagyo dili pasabot nga kinibang mga pagsulay, no? Usa kini ka pagpalig-on, no? Kay usay pod mga pagsulay usa ka makalig-on sad kanato. Kay matod pa ang bangka gilamoy, no, sa balod. No, gikuso-kuso sa balod. Apan si Jesus nawala, no, siya nagduol ngadto sa iyang mga tinun-an. Pero apan lagi nagbaklay, nadlok nun sila, nagbaklay sa dagat. Nga da mabasa migsoon sa Mateo 14:24 ngadto 25 ang bangka kuso-kuso sa balod unya sa kadlawon miabot si Jesus, no? Ang bagyo sa kinabuhi dili lang kanaabang mga pagsulay kundi usa ka pagpalig-on, no, sa ato ang pagsalig ngadto sa Dios, no? Katulog punto migsoon mingon siya sa ebanghelyo, ako kini, no? Ayaw kahadlok. Igisgutan bitaw sa laing bahin sulat sa Exodus masiguro na nga katong I am who I am yun sa Moses, no? Ako kini sa ngit-ngit og sa kadlaw ngit-ngit og mahadlok nga oras ang tingog ni Kristo, no, mahadlok ang tingog ni Kristo naghatag og kalinaw sa ngit-ngit og makahadlok nga oras, no, ang ngit-ngit makahadlok nga oras ang tingog ni Kristo naghatag og kalinaw, no, diya sa mga pagsulay sa ngit-ngit sa kinabuhi kung makadung kitag pulong sa Dios makahatag kanato sa kalinaw, no. Matud pa gani dinhi ayaw kamo kahadlok, Mateo 14:27, no, ayaw kamo kahadlok. Ang iyang pulong mao ang kasiguruhan siya kanunay anaa kanato bisan dili nato makita ang Dios. Ana siya kanunay nagapatiliwala nagatan-aw labi na sa tungod una kasing-kasing ingon man sa to nga mga buhat. Ikapat nga punto migsoon ang si Pedro milakaw sa tubig, no? Kinanglan nga ato nga tan-awon sa Kristo.
dili ang balod, dili ang pagsulay sa palibot. Gini atong tanawon si Kristo, no? Si Pedro milakaw sa tubig og pagtanaw niya kang Kristo, no? Unya na nabalakas siya, no, sa mga palibot, mo to nga nalunod siya, no? Kay kusog kaayo ang hangin unya dagko kay nga balod. Gani kauban ta niya si Kristo didto apan wa gyapon siya nagsalig, ha? Nawa yung pagtuo. Usay pud ka na igsuon, no, kita mawala usahay labi na sa mga pagsulay, mga problema, makaingon ta usay nga do na pa bay Dios, no. Muna nga importante atong nga pamalandungan nga atong gitan-awon ang Kristo, no, dili ang mga problema. Siguro tanaw tong pinagis pagsulbad sa problema. Kauban si Kristo, no. Pagsimba kanunay, pagampo, pagkamasaligon kay ato mangunahon, no, ang Dios, no. Ang pagtanaw sa problema makapaluya. Apan ang pagtanaw kang Kristo makapaligon. Atong yung i-focus diha kang Kristo ang ato nga kinabuhi isip mga Kristohanon. Gitawag kita Kristohanon tungod kay atong gi-focus ang ato ang pagka Kristohanon diha kang Kristo. Ikanang punto diha sa Ebanghelyo ang siya tinuod nga Dios, no? Tinuod nga Dios tungod pud siya nga tawo. Ag sa pag-ila sa iyang gahom siya misimba og miingon. Diya sa Mateo 14:33, no? Sa pagkamatinud no, nga ilang nakita gyud ang gahom sa Dios, miingon sila, no? Ang dito sa sakayan matud pa sa Ebanghelyo katapos ang bayan sa Ebanghelyo nga miingon dito nga ang tanang tao nga dito sa sakayan misimba. Misimba sa Ginoong Hesus og miingon ikaw gid ay ang anak sa Dios, no? Diri nagpamatuod gyud nga si Kristo tinuod nga Dios. Tungod sa gahom nga ilang makita, no? Kaingon pag sila multo. Kaniadto sa pagkakita nila primero. Apan lagi usahay na di kita ditso nga makasabot sa panalangin sa Dios. Apan sa katapusan ipailan niya kanato ang pagkatinuod nga siya mao ang Dios. Ang matag pagsulay gitumong, no, aron mambit kita sa tinuod nga pagtuo kang Hesus. Kinahanglan gitang sulayon aron nga kita mosangpit kaniya. Ay kabala kag suod ka problema karon, ay kabala ka kung daghan kag mga gipagsagubang karon. Usa ka nakapaagi nga kita mosalig sa Dios, usa ka nakapaagi sa pagpainomdom nga kita nagkinahanglan sa iyang presensya kay ay matamutawag lagi og Ginoo kung ana-anas mga katalagman. Siguro mas nindot siguro nga tanang panahon kita mo sangpit bisan pag walay problema, no, bisan pag ana sa mga grasya. Siguro magpasalamat kita sa mga butang nga atong naangkon kon gani ato aman nga gisubay, no, ang kinabuhi Kristohanon bisan pa man pag sa mga problema sa kinabuhi gani sa Kristo atong tanawon ang bisan sa mga pagsakripisyo, pagdagmal, pagsagpa ni balos siya sa pagkigugma sa iyang mga kaway. Amen? Oh, amen. O mo ka na migso, no, ang Ebanghelyo, unya ilalahi man taag mga pamalandong, siguro pwede ka mo nga magpamalandong, o ba sa pagbasa sa Ebanghelyo, kaya matag katoliko ang magton sa Biblia aron masayod sa ilang pagtuo. Basa ang Ebanghelyo may gisuon na diha may gisuon sa Mateo 14:22 ngadto sa 33. Ablay mo Biblia gisuon na diha sa inyong artal. Ablay na. Okay? Ag sa ato nga pagpadayon diri sa ato nga doktrinal na nga pag hatag og panahon. Unsa man nga mga doktrina nga masgutan dinhi, no, sa Ebanghelyo. Diin ato karon nga pagkasgutan linyada diri sa Ebanghelyo atong dungog sa Mateo 14:22 ngadto sa 33, no. Naguna dinhi may gisuon nga pagtulunan si Hesus tinuod nga Dios, no. Si Hesus tinuod nga Dios. Matod pa may gisuon sa 14:33, ikaw anak sa Dios, no. Nisimba ang mga tao dito sa kayan. Og gamion ikaw gid ay ang anak sa Dios, no. Naglakaw si Hesus dito sa tubig kana nagpasabot gahom kana sa Dios. Aniya gasgutan usab sa Catechism of the Catholic Church sa 443, si Kristo tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. O gani migsuon ikadang punto at gasgutan ang simbahan dili gayud pasagdan sa Dios bisan pa sa naglabay nga mga katuigan. Nalumot na sa mga panumduman apan bag-o pagyapon sa karon nga panahon. Anya matud ba ang bangka usa ka
matud pa matawag natog simbahan nga na didto ang mga tinun-an. Gikuso-kuso ang simbahan. Gisagpa labarot tuwad-tuwad balikod tungod sa mga pag-akyusar no sa mga palibot. Almost 60,000 denomination unya usara kasimbahan ang ilang ginaatake no luoya taon aning nga simbahang Katoliko. Apan padayon nga naning kamot, padayon nga ni barog. Ngatod pa Mateo 14:24 sa Ebanghelyo ngadto 25 siya kanunay nagaduol sa simbahan no kadtong nasa bangka ba mga katawhan sa Dios katong matinunan giduol ni Hesus o gipahunong ang bagyo. Anya kung misgot tag kining bangka o sa simbahan makanumdum kus kanta kanadto protestante pa ko atong paminawon. Katabi tawong kanta bitaw nga gapang-invite sila no mato pa daghan karon ang nagasinggit sa kadalanan nag-imbitar ngadto sa ilang sakayan apan gikinahanglan nga atong siguruhon pasin sa impyerno kita mapaingon tara na sakay na niining sakayan padulong sa langit kayang Diyos maoy nagmaniho ang atong panaw sigurado. Yes, igsoon. Kay kung ang maniho sa ato ang sakayan si Kristo Jesus mismo, ang founder sa atong sakinan, ang founder sa atong simbahan si Kristo, kasiguruhan gid ang ato ang niya madawat kay matud pa sa Efeso 5:23 nga si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao mismo iya lawas. O niya gisgutan usab sa unang Timoteo 3:15 nga ang balay sa buhi nga Dios no ang haligi usukaranan sa kamatuoran no importante kaayo alang ni Kristo ang simbahan nga iyang gitukod kay kini iyaman nga pagalason gani gisgutan usab sa Hebro 8:2 usa ka pangulong pare nga nag-alagad sa dapit nga balaan ang kining dapat nga balaan gitukod sa Ginoo dili sa tao. Muni atong paniguruhon nga gitukod gyud sa Ginoo ang ato ang gipasakupan nga simbahan maigsoon. Ikadang punto maigsoon no kay sugutan nato ang unang punto nga importante sa ikadang punto kaning simbahan no ang importante sa simbahan no. Kani gisgutan sa Catechism of the Catholic Church 769 si Kristo nagpuyo sa iyang nga simbahan no. Nagapuyo siya diha gani sa santos nga Eucharistia na asa din no ang kaning real Christ no real blood and body of Jesus Christ no. Muna nga ato yung tagaag yung pagtagad ang santos nga misa no og sa katulong punto sa ato nga pagtulon nga atong pagkasugutan karon ang pagtuo magpalig-on kinahanglan gid nga lig-unon atong pagtuo no gani nagpanumdum ang ebanghelyo nga si San Pedro nakulangan sa pagtuo apan gipangga gyapon sa Dios gipahunong ang ulan o giyang giatiman ang kining balay no ang simbahan ba ang bangka nga gipasabot sa ebanghelyo. O gani matud pa sa Catechism of the Catholic Church no sa 1815 ang pagtuo maghatag og kusog no kinahanglan gid nga adunay pagtuo or matagan kita og kusog no o gani mangigsoon gisgutan sa Mateo 14:31 nganong nagdaduha ka giingon ni Hesus ngadto kang Pedro nganong gadaduha ka no nagdaduha man ka na 2+2 mahimo ng 4 manang isa-isa gyud sentro gyud ka sa pagtuo diha kang Kristo sentro gyud kang Kristo ani ikapat nga punto may gusoon sa kanunay mutabang ang Dios no gani matud pa sa Mateo 14:27 ako kini ayaw kadlok no naragi na si Kristo ako kini ayaw kadlok kay naragi na ang Dios kanunay sa atong palibot gani sa Catechism of the Catholic Church sa 210 ang Dios kanunay uban kanato no mo kana importante gyud may gusoon nga ang Dios ani uban kanato atong pagsalig ngadto sa Dios bisan pa man sa mga bagyo bisan pa man sa mga pagsulay sa kinabuhi bisan pa man sa mga problema kauban nato ang Dios magampo ito sa kanunay aron sa kasulbaran sa ato nga mga kiniabang mga problema.
O niya mo kini ang upat no kapunto may igsoon sa pagtulunan gikan sa ebanghelyo no. Naguna dinhi ang si Jesus tinuod ang Dios no. Ikaduha ang simbahan dili pasagdan sa Dios no. Pagpasakop gayud sa tinuod nga iglesia ang gitukod sa Ginoo dili sa tao. Hebrews 2 no. Ang simbahan ang buhi nga balay nga ang balay sa buhi nga Dios sa ligi ug sukaran sa kamatuoran diya sa unang Timoteo 3:15. Nagpapataw din ang pagtukod ni Kristo mismo kang Pedro ang unang papa Matthew 16:18 kining simbahan gipangisgutan sa Biblia pagaluhason matud pa sa Efeso 5:23 no. Og ikatulo diri ang pagtuo mahimo kitang magbaton sa kalig-on diya sa pagtuo diya kang Kristo no. Uban man sa pagtuo nato sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Amahan, anak ko kang espiritu nga nagauban ka nato hangtod sa kang turay. Kapat ka punto migsoon nga kining sa kanunay mo tabang gayud ang Dios no. Busa kinang kitang musalig kaniya uban sa pagampo o pagbaton no sa kani abang Dios no. Importante gid kay matud pa tinunglo ang tawo nga walay Dios, tinunglo ang tawo nga walay kining simbahan unya gani silutan ang walay pagtuo no. Ang di mo tuo silutan matud pa sa Marcos 16:16 no. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas no. Apan ang dili mo tuo silutan no. Alang sa tuwa karon nga pagpanaguban no. Salamat kayo sa pagpaminaw mo kadto ang doktrinal nga pagtulunan og gani karon atong ipidayon pinagi sa pag-ambak dito sa kaduhang napod nga hutong. Ang pagpangutana gani migsoon ang kung kisay gusto mangutana migsoon samtang wala pa poy nangutana ato sa pod entertainon kining akong giandam nga pangutana no. Alang sa gusto mangutana migsoon pwede ka mo maka-reach out sa tuang nga number 0963-837-691. Pwede ka mo text migsoon atong tunon 0969-837-691. Text lang mo igsoon samtang atong paabuton no. Unang pangutana igsoon atong tagagpagdagad dira may sagutan sa Mateo 14:22 no. Hangad to sa 33 ang ebanghelyo karon no. Unang punto may igsoon nganong unang pangutana nganong ipasakay man ni Jesus ang mga tinun-an no sa bangka ug siya magpabilin dito sa buntod aron sa pagampo no. Ang tubag maigsoon aron sila makakat-on no sa kalig-on kang Kristo bisan kun dili siya makita no bisan layo siya dito apan aron nga makita og masuta ang kamatinud-anon sa ilang pagtuo bisan sa mga unos og bagyo no. Pinaagi sa pagsalig og pagtuo nila sa Dios no usa ka na kahigayunan nga mutubo ang ilang pagtuo. Usahay mo gud kita migsoon aya man ta mo ampo ug dunay mga katalagman. Mo na nga ampo yuda bis mo musalig kita sa Dios no. Kana bitaw nga ampo nga bisan wala pa hitabo ang tawag ana preventive no, preventive prayer no. Ilikay kita sa mga katalagman. Ikaduhang pangutana migsoon makalakaw ba gayud ang tao ibabaw sa tubig? Dili ba kini sugilanon lamang? Ang tubag mahigsoon gahom na sa Dios no, gahom na sa Dios. Matod pa si Jesus lamang ang makahimo niini kay siya ang Dios nga Ginoo sa tanang binuhat. No gani si Pedro milakaw tungod sa gahom ni Kristo. Kay gusto lagi siya nga moadto kang Kristo malagi balakaw siya. Aniya dili iyang kaugalingon. Dili kaugalingon. Kung walay Kristo dili kini mahimo. Dugang example na migsoon di ba si Kristo ug si Santa Maria misaka man sa langit. Ang tawag sa pagsaka ni Santa Maria Assumption. Gipasaka. Gam na sa Dios. Kani si Pedro gipabaklay pud sa tubig. Si Jesus nisaka ascension. No? Ascended. Nisaka dito sa langit. Gam na sa Dios. Aniya sa Mateo 14 gisgutan gina no nga milakaw si Pedro no 14:29 milakaw si Pedro sa ibabaw sa tubig padulong kang Jesus. Na kita unsa nato paglakaw pa kay Jesus
bisan sa kalayo sa simbahan adto agi ninyo. Mo simba kita dito. Ito asi Kristo sa Santos nga Eucharistia. Amen. Katulong nga pangutana may igsoon nganong nalunod man si Pedro. Nganong nalunod man si Pedro, kulang ba siya sa gahom ni Jesus, no? Kay gamanan man ang Dios, pwede gutug di malunod pero kay wa man siya pagtuo. Kinahanglan gid nga para natin gahom sa Dios, na? Natin gahom sa Dios. Kinahanglan kitang adunay pagtuo, pagsalig uban sa paglaom nga kauban nato ang Dios. Ang tubag sa mong pangutana, dili kulang ang gahom ni Jesus, no? Kulang ang pagtuo ni Pedro. Ang tinod niya na kulang ang pagtuo ni Pedro. Sa pagtan-aw sa bagyo, no? Sa hadlok sa palibot, dito na hinahinay siya og kalunod, no? Kung tan-awon o nauna-on nato ang mga problema, malumos kita, malunod kita. Kung tan-awon nato og nauna-on ang kinabuhing Kristohano, no? Gani diha kang Kristo, makita nato sa Kristo, makalahutay kita. No, bisan sa mga pag-antos ni Kristo, human sa kamatayan doon na may paglaom kay nabanhaw man siya, no? Kita usab sa aran nga human sa kamatayan, mabanaw apan samtang adto patay kinabuhi, magpabiling kitang matinanon kay wa na kita problemahon kon sa katapusan sa atong ginawa dawaton kita sa Dios. Amen. Ikapat nga pangutana may igsoon, unsay bot ipasabot ni Jesus nga matod pa ako kini ayaw kadlok. Kung gisgutan na sa laing bahay, no? I am who I am. Ang tubag may igsoon, kini mao ang ngalan sa Dios, di ba? I am who I am. No? Ako mo kini. Matod pa sa Exodo 3:14, no? Ako mao ako, no? Gipadayag ni Jesus, no? Siya ang Dios nga kanunay uban kanato, no? Emmanuel, ang Dios ani uban kanato. Dili kita mahadlok kay ang Ginoo sa tanan ania kanato. Nara ginas palibot ang Dios, usay kita wa lagi kita ni sampit sa iya. Usay kita wa kita nanumbaling sa iya. Usay kita di na magsimba. Usay kita di na magampo. Usay wa na kita pakiano ng Dios. Tinod ba dunay Dios? Tinod igsoon ang aton lamang atong ato ang pangayoon, no? Ato ang iampo, matingwa kita, no? Nga pinagi sa ato ang maayong buhat, no? Pagsimba maayo ginang buhat. Pagbasa sa Biblia maayo ginang buhat. Uni ang maayong buhat makalawas pinagi subay sa grasya. Okay? O gay ka limang nga pangutana, matod pa unsay gitudlo ni ining bahina, no? Sa ebanghelyo, sa gitudlo ban kang Hesus, no? Matod pa ang tubag may igsoon, gipadayag niya nga ang tinuod niya siya nga pagkasiya, no? Ang Dios, no? Gipadayag niya nga iyang pagka-Dios. Gipadayag niya ang iyang pagka-Dios. Ang mga tinun-an miingon diha sa katapusang bahin, no? Sa 14 talata sa Mateo, ang tanang na nakay didto mi simba og miingon ikaw gidi ay ang anak sa Dios, no? Ikaw gidi ang anak sa Dios. Nasgutan po na sa John 1:18 nga way laing nakakita sa Dios nga mahan gawas sa minaog nga anak nga Dios. Minaog nga anak nga Dios. Matod pa, no, sa John 1:18. Og mukha lang tubag, no, unom ka pangutana nganong naay bagyo bisan kung gisugo man sila ni Jesus nga moadto. No, nasayod ba si Jesus sa bagyo? Ang tubag may igsoon, ang pagsunod kang Kristo dili lang kalipay kundi adunay gyapon mga kalisdanan, mga kalisod, no? Mga kalisod sa kinabuhi, mga hadla. Apan gisuta sa Ginoo, gisuta nato nga kita capable, no? Capable kita sa pagpangalagad kay bisan pa man sa mga pagsulay nagapadayon, no? Apan makasiguro ka nga dili ka niya biyaan. Ang bangka nagpasabot usa kini kasakyanan nga ato karon nga gisakupan ang simbahan, no? Kanunay na ay bagyo, mga pagsulay gyud sulayon man ang simbahan apan palayon gyapon ni barug bisan pa man sa daghang katuigan ni nangagi nagapabilin gyapon kitang malig-on, no? Apan si Kristo kanunay nagaduol aron kita maluwas, no? Kay matud pa kay luwason man niya iglesia, luwason man niya tong bangka, ha? Luwason man niya tong bangka. Efeso 5:23.
Niya gisgutan man na no sa ebanghelyo ato na nabasa sa Mateo 14:24 ngadto 25 ang bangka gikusukusos hangin, gikusukusos balod. Gikusukusos balod. Anya pagka kadlaw na nibaklay si Jesus. Paingon sa ilaha didto tubig. Natinga sila kaingon sila multo. Usay lagi sa ato ang tawhanon nga panlantaw. Matingatag makurat gano di baklay man si Jesus dito sa dagat sa laod, baklay sa balod. Nakaingon ang mga tao multo. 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 Niya ang pagkamantunod ano nato Dios pag ila sa gahom sa Dios ang pinakaimportante usay. Makaingon tag multo pero si Kristo gid ito. Si Kristo to igsoon niya mo kana ang gagakahitabo nato kay dili nato diretso ang maila ang presensya sa Ginoo gam sa Dios. Mato pa ni Jesus, ayo kamo kabalaka, ako kini. No? Ayo kamo kabalaka, ako kini. No? Ayo kamo kahadlok, ako kini. So mo ka na migsuono nga tuwa karon nga pag panag-uban gikan sa ebanghelyo hadto sa doktrinal karon dito sa pangutana og magadtong tubag sa mga pangutana. Og samtang no wala pa gyapon ang nag-text no sa tua aron sa pangutana apan nasalamat kay igsuon no sa tuang pagpanag-uban karon labi na nagsugit kitag pulong sa Dios gani kining pagminaw sa pulong sa Dios no sa kini ka pagtikang sa ikaunom ngang sa kalawasan pagpaminaw pagpamati no pagwali sa maayong balita og magani matud pa sa unang Timoteo 4:16 bantay imong kaugalingon ingon man sa imong nga pagpanudlo bata kini kanunay kay pinagin ini maluwas nimo imong kaugalingon og ang namati kanimo. Ako igsuon nga nagwali sa maayong balita anan kamot nga mohatag og panahon alang sa Dios ingon man alang sa katawhan nga makadungog sa maayong balita nagtinguha ako igsuon sa kalawasan. Og kamo igsuon mga suki nga tigpaminaw ang nagapaminaw pulong sa Dios, nagapaminaw sa pulong sa Dios, nagtinguha usab sa kalawasan matud pa sa ebanghelyo o kaning sinulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, no? Unang suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, no? Sa 14:4:16, no? Importante sad no nga ato ang dipensaan no ang ato ang kapagtuo, no? Gani gyawag ang tanan may igsuon no sa pagampo sa kanunay no alas 6 nga pagampo alas 12 nga pagampo no ingon man sa pagpadayon nga matinud-anon no gani ato gyud nga i-empower labi na ang mga Catholic faith defender ingon man bisan yano nga mga magtotoo nga manalipod sa atong pagtuong Katoliko aron di kita mailad no sa mga limbong nga gitukod lang na sila sa mga tao. No, di man nato na ginamention ang ilang mga simbahan pero kay nasayo naman ta nga ang simbahan gitukod gayud sa Ginoo no dili sa tao. Usab mo ka na ang nakapabalik na ako sa pagkakatoliko may igsoon kay pangita na ko gyud diha man gyud sa Katoliko Roman Catholic Church nga gitukod gyud siya mabasa sa referensya unya mapasambot po sa daghan kaayong nga mga teksto sa Biblia. Di man na mabasa literally pero atong masabot no nga dunay gyud tinuod nga simbahan. Mateo 18 nga gitukod gayud ni Kristo ang iyang simbahan. Unya kung atong tanawon adunay mga pangutana nila nga walay relihiyon makaluwas. Ang pangutana karon kining Mateo 16:18 ba alang gipasabot nga dili makaluwas? Si Kristo nagtukod ani pinagi kang San Pedro. Di ba ni makalawas nga iglesia? Unya kining Efeso 5:23 nga si Kristo may maluwas sa iglesia. Unsa man nga iglesia nga ilang gipasabot kining iglesia ba ang dili makaluwas? Si Kristo mao'y maluluwas sa iglesia. Unya unsa man ang luwason ang iyahang matinud-anong iglesia. Amen. So wala kita igong oras may igsoon salamat kay may igsoon sa inong pagpaminaw sa ngalan sa atong obispo diri sa Diocese Malaybalay, Bishop Noel Tuto Pedricusa. Salamat kay Bishop ingon man sa tibok persa sa kining stasyon dinhi sa Dixdibir de Bandelio kay Father Jonathan Sanero daghan kaayo nga salamat.
Ag inubagan usab no kang Father Roymar Montiaso, salamat kaayo. Og sa tibok puwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay, Bukidnon Chapter. Uban sab sa Safety Spiritual Director no kang Father Crisanto Hamo. Salamat kaayo Father Chris. Og kini inyong alagad no. Kini inyong alagad the Brother J.R. Indrina Magaingon. Ang isulti mo sa mga alamon makadugang sa ayang kaalam, ang pulong sa Dios mong pulong nga ikaw ako adunay kalabutan nga masayod. Dagan salamat maalipayong na Domingo sa tanan. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko?